Pagampo alang sa hingpit nga pagtuo. O Amahan, gamhanang tuburan sa tanang kinabuhi. Akong gibayaw ug gidayeg ang imong ngalan, kay ikaw ang labaw makagagahom sa tanan. Ako nagaampo kanimo ug nagapasalamat sa imong kaayo kanako. Sa imong padayong pagbubo sa mga grasya, sa matag takna, sa matag adlaw sa akong kinabuhi. Mangayo ako og pasaylo sa mga panahong nakalimot ako kanimo ug sa akong pagtuo. Sa panahong mas gipili ko ang paghatag og bili sa mga mata nga kalibutanhon. Sa dili pag-ila kanimo nga akong Dios ug balaang magbubuhat. Pasaylo ako, Ginoo. Buot akong mobalik kanimo, Diyos ko, nga sa tanang higayon sa akong kinabuhi. Buot kong isalig na kanimo. Kawata ako, Amahan. Bisan pa sa mga sala kong nabuhat. Tabangi ako nga maglatas kanunay sa imong dalan. O ginaot nga mas mapakusgan pa og hingpit ang akong pagtuo. Kay di ko buot nga mubuhi kanimo. Upti ako. Upti ang akong mga kamot. Hilabi na sa panahon nga kusog ang hagit ug mga pagsulay sa pagpakasala. Dili ako buot mahilayo pa kanimo, Amahan. Tabangi ako. Hinaot nga mas makusgan pa ang akong pagtuo. Salamat sa grasya. Salamat sa imong presensya. Akong gisalig kanimo ang tanan, Amahan. Amen.